Guys. Hello guys, di mi katabok guys kay kuan man nagbaha naman ang tubig. Tunaw nang itoy. Baha tubig dani guys, di na mi ka kanay, di na mi kauli. Law man ang kuan tubig. Ito pa ka kapang tabukon. Dito guys. Nastis na yung dahon. Ang bata itong siguraan eh, okay. Presi di ka mag-kuan guys, mag-video nga kuan ba? Ulan, itong ulan. Ano po yung dalan mga guys, pagbuton, sarion, tunukon. Daon na lang eh, daon na yung panay, pandong. Atong dulo na to kayo, ano kuan guys, ang mga daanan rin na nabahaan na, di namin kaulian eh. Muli, ang trap na may ani, muli may ani mga, siguro mga 2 katlabi ah, may 2. Okay to. Di ka mga kon guys, di namin mo tabok guys, kay delikado na. Ako pa na ko ito, mangod. Dalag ito. Say. Naulawan. Nahalap ito mayo. Maray. Kami na. Maray. Dagan na nakot. Hindi nagakon. Hindi nagakon ba? Ha? Okay. Ako na lang ipagkuhan da. Hindi na kami anig yun. Nalag dili mo kusukan kon ani kining hangin kaya ngatok na mo sa payag mapalit man gud. Okay so. Kamera man sa tapak pero tulog man. Tulog siya. Nak, good. Umi kaulan ni. Ay nalagwan. Ay nang mabaw na. Baha naman. Okay, tuwid na kayo sakay. Hindi na makaya. Pangnay. Ito na ko. Natabok ragid guys. Pero kan, awi kami tanong buhayan no. Naman pa na. Pwede na muli. Tata. Ato ikaduha nga kuan kay naman toy nanang toy tulay kamay ay ikaduha nga tabukan nga. So, bye.